pamaan sa epektong dulot sa pandemya. Padayon ang paglabo sa lokal na turismo sa Agusan Rasuwa. Ang lungsod sa prosperidad, gawa sa ilang kipasigarbo Biga Falls. Formal na nagihulihan sa publiko ang ilang kaluhang alas, ang Tugunan Falls. Ang Tugunan Falls magkita sa Barangay San Lorenzo, Prosperidad. Pwede kang mukanaog sa ilang underground lagoon, agi sa gamay nga tunnel, gagi-agian usab sa kusog na bundak sa tubig, pero kinahanglan og extra careful sa pagnaog. Sa ilalong, pwede nimong ma-enjoy ang paglangoy-langoy uban sa kusog na tanaa sa mabuglaw nga tubig, samtang gitan-aw ang mga maanindot nga mga disenyo sa limestone nga nagasilbing-sili uban sa mga stalactites nga naporma sulit na sa daghang mga kaibigan. Kung kulang pa, pwede kang mag-bungee jumping.